sa mga kurma update data day sa kuan day sa Wawa ug sa Agusan day mo din ang cruising day no. Grabe naghinubsan day no. Grabe kalit ra kay hubas ding napita kay grabe mag Uy, Kol. Kol. Uy, Nagunsa man kadri Kol. dimasan ako. Bantog ra din naghubas din ig Agusan nagkalit ang Inar ko diri. Grabe ubas-ubas na no. bas-ubas na yo. Bas-ubas na. Ay nagnog. Tabang ra ko yung sikop. Ako ay naglimas sa isa. Sus, Ginoo ko. Karon sa pa man kani mahuman diri? Karon sa man ka nagsugod? Kay inar. Unsa nga oras? Kadiri na awa ubas-ubas ta magay na. Sus, awara lagi. Asta ko kay sikop po dato. Grabe tingala na ako kay Sa pungan ako tustulay. ako kay tingala na ako gani kay grabe pangubas ba? Tustulay akong sapungan. Abi ba na ako? Ang tubig ko. Abi ba na ako sa init ni ikaw ni trabaho di ani ding buhatan din mo di ay. Nya na kay kuha ni, Kol. Papit na. Ha? Hapit na? O kana to na kuha na. Balik ng tubig. Sa sampung ama ka. Nagsige ka di masan amang sampung si babaw dapit. Sa tulay. Tulay? O dito sa babaw ba? Sampungan na gyud ni mo tulay. Oh, tayo mga bani dito mga lapok kong gisapong. Ubas-ubas na awara ko nagamay na kayo. Awara lagi sus kada ko gikay hubas gid kayo. Nya, Dako kay mga karpa gid diri ah. dago nakita gyud mo gani ha. Dagpo kayo. Daghan kayo. Wa pa po kay kuha no. Wala. Pero unya ni kwarta-kwarta ni grabe dagpo kay isda lay kay nang Kung kay mga isda diri. Dagpo kayo. 5 hours later. Kanus apa min tao ni mahuman ni trabaho aning. Kaya pagol kaya. Ay sus, ubas-ubas ng ina. Subas no. Napit na kami na lang ikuwang. Unsa min tao ning mga tao di sa Esperanza. Wa na man ni na mao eh. Oh, cruising sa Wawa ug sa Agusan. Gilimasan. Matay grabe gud ni mga tao diri sa Esperanza digid basta-basta oy. Uli ta ni. Way trabaho klaro bisag mag-vlog-vlog ta diri naman po dayon maghubas di ay.